Duha ka balay natumbagan sa pagdahili sa yuta sa usa ka bahin sa Barangay Buhisan sa dakbayan sa Sugbo. Nahitabo kini niadtong Sabado sa gabii tungod sa nasinating pagbundak sa uwan, diin nakaangol og tulo ka mga tawo nga daling gida sa tambalanan ug ana-ana sa luwas nga kahimtang. Suma ni Geraldine Fernandez nga nakadungog daw sila og buto ug dayon nasiak ang yuta nga adunay sagol nga anapog. Nahitabo kini sa portion sa duha ka mga balay diin ana ay mga tawo sa sulod, hinungdan sa ilang pagkaangol. Samtang ang 14 anyos nga si Geraldine nga nagmulo pa sa iyang likod kay niigo sa bato nga natagak sa ilang balay. Hugot nga gimonitor karon sa disaster team ang dapit, diin gipabakantihan na nila ang mga balay nga apektado. Sumala ni Ramil Ayuman, ang chairman sa Cebu City Disaster Team, nga mihatag na ang LGU og tabang sa mga apektado. Lagubo di mo na matikdan sa kusog kaayo. Unya? Pag kuan ako, paggawas na ko, muna ko nakuan na nga dako nung di kaayo na kuan ani, lukapan na ba. Asa ka atong tungura dihang nag-landslide? Diri ay. Ya dapita. Unya, unsay nahitabo ato, unsay nadungog nimo? Kuan. Lagubo? Oh, lagubo. Murag buto ana. Nikalit Unya, daw. pagkahuman asa ka naigo ka? Oh, naigo ko sa mga Bato? bato. Now, we have extra cautious gid sa Buhisan kay kana yung Barangay Buhisan no sa iyang terrain lang daan kuan sa landslide prone area gid. Kung nasa mamatikdan nga dunay movement na sa mga soil movement dapat mo report sa atong barangay kay we have our barangay responders man para maka-assess ba.